Sukol gini ka na ka. Karong ra kay sulok-sulok konta ka. Sugod ka. Isuko! Ha, asa naman yung kaisog? Kaihi lagi ka. Yan ako'y kaldero ha. Kahilog aga na to ne. Deson ini bukas na sad. Ito na to kay parang mabusog puta. Ako na po ukayon parang maluto gini siya. Eh? Pagkagahiap ang ukayon. Baska magukaayon. Laliw lolo! Isang pata. Di. Nakot. Sanawara ba ko na itong manghod, oh? Asa? Ay, Galog to. sus. Nituyok na po diyang kalibutan. Pasag darak. Mo man yung kalipay. Ano? Kalau yung Rinalgin. Hindi ako'y balon magdula tag balon. Kaway ulo. Daan na mo dula pa. Happy birthday to me. Kabalo ko sa. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday na mo. Ay, kapil akong mga birthday. Happy to be akong birthday. Kung saan ka tuiga mag-birthday, day? Kada tuig. Sure kayo ko kada tuig kong birthday. Kamu wala. Di mo pelanggang papa. Saan yung asgad mo kaanin? Biga? Unsa ba dagway ni sa bawang nga usikan rawa? Og yubitsin ni asgad kaayo ni sa bawa. Uy. Ayaw na usik-usikan ng sabod ya. Kay wala tay ka sudan ining hapon. Di ko musukol, di ko musukol. Di ko musukol. Unsay dili ka musukol? Ingon ko ayaw usik-usikan ng sabod ya. Unsay sabaw? Na nakahiram ako sa akong short. Unsay ihi? Ihi ra mo guna kay nakahi ko sa akong short. Ngala kong asgad ay ihi man din tigulang di ay. Ya, pagkalooda. Las mo kayo. Huwag kay batasan pagkaamahan na. Gulang na ka. Usay way batasan. Usay way batasan. Anak, tara ka ha. Ayaw ko ginaa ha. Hey, ako imong amahan. Oo, lagi. Ikaw ang akong amahan. Kay dili ko anak sa atong silingan. Wala ta ko diha. Ibunalan kita. Munay bagay ni ibuna kay tigulang ka. Lah, nagdalag puspus. Basi puspusan ang atong amahan. Lagdi. Nga namang pasagdan naman nato. Wate kalingawan, may na natin makitanaw ba? Musuporter na nila. Supportahan nato na sila. Inaman ang kalipay. Mo po na akong birthday wish god. Oh, love yan na nato sila, di ba? Love na nato itong manghod o kanato nga mahan mo nang unsa ilang kalipay atong suportahan. Kana away mo diha. Ba, Klaro pa kamahan. Agoy, di pa kaigo. Pa, tabang ako pa. Di kaigo na, ako'y purpose na mo. Musukol, gani ka na ka.
Karong rakin sulok-sulok kontak ka. Sugod ka. Isuko. Ha? Asa naman yung kaisog? Kaihi lagi ka. Sukol-sukol ka na ako? Sos, kalauya tao ni mo. Kung di pa ta ka anak, sos, gikuga to na ka. Sos, kalauya ni mo. Kamu diha. Sikir mo mo katawa na diha. Huwag mo daw dali. Tao ninong manghod. Hapitin ako pat yun eh. Kung magtatay ko numi dali, ikalipay na ninyo? Ah, si Papa po do. Labya ka namo pa. Ug kanang manghod namo nga naidakong gamay. Love mo namo. Mo nang kung mo na inong kalipay nga mag-away mo, suportahan mo namo. Di ba? Oh, ayaw gurya na pa. Liwat sa mo sa inyo ang manghod nga. Ngay kamay? Parangga ka namo, mo nang gisupport gipasagdan ra mo namo. Imo man inong kalipay. Kaya sige, pag-away mo diya pa. Kamu rin bahala. Kung mo na inong kalipay, sige go. Mabuang to ninyo.